Bike for a Cause gipahigayon sa Kapatagan, Lanao del Norte kung asa ang pundong malikom ipangpalit og wifi alang sa mga estudyante sa hilit nga lugar sa lungsod. Ang detalye sa report ni Rial Soroche. Get set! Go! Gisalmutan sa mga bike enthusiasts sa Kapatagan, Lanao del Norte ang Bike for a Cause nga gipasugdahan sa tigdumala sa Placida Miquibas National High School uban ang National Drug Education Program Barkada kontra Droga. Tumong sa mga aktibidad nga makalikom og kwarta aron mahatagan og free wifi ang mga estudyante sa 8 ka barangay sa lungsod. Hope nga makahatag ng internet connection sa mga 8 focal points sa atong 8 ka barangays. Sumala sa magtutulong si Nico Gran, dako ikatabang ang proyekto nga moabot sa 900 ka mga estudyante ang makabenepisyo. Para aid po nila sa ilang learnings po para karon nga pandemic na times. Mapasalamaton ang tanan sa kalampusan sa Bike for a Cause tungod dako kini ikatampo sa ilang modular learning system. Ako si Rial Soroche para sa One Mindanao.